Ipanumpa kong ditikabiyan o pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mubuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Kanino lang. Saksi ang langit sa mga mata ko nga nagyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sangpito. Di ko magduha-duha og ikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban di sana sa tadadon nining panahon. Ipanumpa